Mga kaigsunan atong paminawon karon ang testimonya sa kanhing Seventh-day Adventist nga karon mitalikod sa simbahan nga gitukod ni Ellen G. White, James White og Joseph Beach nga si Brad Amic Taglinaw nga karon naningkamot nga mamahimong modelo sa pagtuong Katoliko pinagi sa iyaang mga testimonya atong paminawon ay ang kasinatian sud sa atong simbahan. Karon nga naa ako sa Catholic Church, which is true church. Lahi ra gyud ang akong na-feel nga kalipay. Na-feel gyud nako ang gugma ni Lord Jesus Christ diri sa simbahang Katoliko. Diin akong nakita diri ang reflection sa image ni Jesus Christ nga batasan sa atong Ginoo nga kadtong makasasala iyang amumahon, kadtong makasasala iyang gakson. Dili batasan ni Lord Jesus Christ nga ang tao makasasala iyang isalikway, iya gud na siyang panggaon. Ug kana nga batasan ni Lord Jesus Christ ni reflect diri sa Roman Catholic Church. Mao gyud na siya ang tinuod. Busa kamo nga mga protestante, undang na mo sa pag-atake, sa pagbatikos sa Catholic Church, kay ang tinuod lang sultihan ta mo wa gyud may dag-anan. Mao gyud sa tinuod, wala gyud may dag-anan. Ngano man mismo si Lord Jesus Christ ang nagpanalipod sa iyang simbahan, dili gyud siya mosugot nga ang iyang simbahan mapukan. Mao na nga kamo nga nagkalain-lain nga mga protestante nga nag-angkon mo nga kamo ang tinuod nga gitukod ni Kristo, pangundang na mo. Kay akong balikon wala gyud may dag-anan, no? Wa gyud may daganan. Diri sa Catholic Church, lipay kay ko nga naa ko diri. So, ang gugma ni Lord Jesus Christ nakita gyud nako diri nga mao gyud ang tinuod nga nagbaton sa batasan ni Lord Jesus Christ nga ang makasasala dakson amumahon, dili isalikway. Mao gyud na siya nga akong nakita diri. Busa nga kamo nga nag-angkon-angkon nga mga Kristohanon nga kanang pakitang tao ra bitaw, mas maayo pa nga mangundang na lang gyud mag-atake sa Katoliko.